and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Oh no! Dunay bagoong abot nga visitors nga nagdaog regalo. Uy, hala! Oh, sila sinasabi ng paing kuya! Oh, anong naama sila? Gi-invite din na sila? Kung gi-invite sila, nga naman sila makabasa nga bawal ang regalo. Daganon ako sila kuya. Naama sila sa entrance. Sige, dali ka to. Ma, ni alagay na to ilang mga mata. Oh, siyempre. Espesyal ba yata? Pero wag ba ito imbitara, ma? Ay, sus. Okay ra, oy. Nakaila na tos madam nato. Kung makakita to nato, sugaton gud taad to. Paing! Oh. Uy, Boboy. Ikaw malagi magipasugat ni madam namo ni Paing. Gawas mo lang. Ay mong sud. Oo. Ha? Uy, kangilaad gud imong batasan, Boboy. Gusto gud mo nga kamuray matipon sa mga sosyal? Nakaila na namo si madam. Nagkaila-ila na mi ganina. Bitaw! Unsa magkaboboy? Kung musuod yun mo, magkabayad mo tag 5,000 kinausan ninyo. Unsa? Uy, ngano gud taon? Binuang man ang imo, boboy. Mao na penalty sa mga magdaong regalo. Nalagi butang sa invitation card. Unsa? Patay, ma. Oh. Wala ba tay card? Ada, binuang na oy. Dili lang gini sila ganahan nga motambong tas party. Dali, manood ta. Ayaw nagtagda si Boboy na. Asa may bakante nga lamisa ani uy. Tabangi ko kog tan-aw Paing be. Murag wa may bakante, ma. Kaimposible sad good. Doon naman gud mga extra basta mga ingon ini. Ma, dili ra. Oh. Dili ra. Nga. Si madam ba? Wala lagi mo doon na to. 2 oras may stage ay. Yaratang gitanaw nga. Wa gani siya mo smile. Ay, wa lang na makaklaro tungod sa mga suga. Akong duolon. Ayaw na tingali mo, eh. Uy, gitawag dia si Bea oh. Si Biyam di ang MC. Magkuwat lang tang Biyam, ma. Murag, nauwaw na kong sugod da. Tanaw kita sa mga tao. Lain ko sila tinanawa na to. Ni Anas Bea paingon. Nang Sabel, Paing. Biya! Asa me mulingkod Bea? Nang, uwa man ko na mo gi-invite. Oh, Nawa lagi, ma. Strictly sa mga dunay invitation card maning party hagod. Inihap man ang mga lingkuranan. Pero, kung mo insist gid mo nga mo attend, mo bayad mo og tag 10,000 kada usa. unsa? 5K per head man ni dinhi. Then, nagdama mo regalo na amoy penalty nga tag 5K kada usa. Mao nga tag 10K dapat ninyo ibayad kung gusto mo nga mo attend sa party. Bisit! Ni gasto pa tao niya na uwawan pag yun tapag kabwisit naman yun. Ingon bitaw kung pinata mo lahos ugatin. Nilahos magid ka. Kaya nga, kung nanggawas pa ta, magtuo tong mga hinayopak dito nga dili ta maka-afford. Magtuo sila nga wa tay kwarta. Animal la bitaw ato, may. Huwag nakasiguro magid ko nga gikataw at ang imok. Katong tanang tao dito, mikatawa to nato apil na ang mga waiter dito. Pamaranga ra tong mga tawhana Paing. Ha? Pamaranga to sila kay naglagot ko nilang tanan. Wa man ko makaila to nila, ma. Sila raman si imok. Biya o Boboy akong nailhan dito o katong madam. Pwes kutob sa imong nailhan. Apel si Boboy? Oh, Apel bas Boboy, ma? oo, sige, i-apil to. Puslan man nga iya kong gireject, wa na ko'y kalooy niya. I-apil siyag barang. Baranga dayon sila asap. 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 Man, kuan, kanang naalantay problema. Unsa may problema? Di pa ko dayon makabarang. Uy, unsa? O ganong dili man? Naamang kay ap nga barang. Doon na sa kay mga munyeka sa barang. Gamita ang tanan Paing. Gusto na ako nga mukirig na to silang tanan. Dali Paing!
Di ba lagi ko makabarang dayon, ma? Pero nga nung dili man, ha? Ako na ba itong gi-uninstall ang akong barang app? O ako nang gipanglabay ang akong mga munyika sa barang? Oh, Nalimot ka? Katong gipablisingan ng natong bay? Gipakumpisal ba gud ko sa pari ato? O gipalabay itong mga gamit na kus barang? haskang. Kung mamarang kog balik man, mo install na sa kog balik sa app, o mo palit na sa kog balik atong mga munyika sa barang. Unsao naman ang dining akong kalagot karon paeng. Ay, Iutong ra ni nako. Lami na gyud kaayong ipanghagis paeng. aw, ipanghagis na lang naman. Kumusta ka sila si Paing og nang sabil ko no? Ano nang umusta man kanila? Angang, nakasiguro man kung wa pa to sila huwasi sa natabo nila ganina sa parte. Uwawa adto ko no? Wala to sila maawaw eh. Grabe gwa sila mo uwaw. Baga maguna sila face god. Di na maguna sila madutlag uwaw. Kung kita pa ka to, hulaing tao, mahilis to sa kauwaw. Pero sila, never. Di na sila madutlag uwaw. Mga baga... Oh, Oh, oy. sino... Noon sa mo sila kuya. Na mo to gisulti sinang sabil. Murag kauwaw mo to. Murag sa kauhaw. Kauwaw tingali kuya. Posible sang kauhaw. Magpadol tas parel kuya. Paminaon tong klaro. Dinita buboy. Hilong naman. Bitaw lahat. Mga way uwaw. Mga bagagnaw! Unsa man to kuya? O sige na. Nangaway raman di ay. Inyo paron. Ugma! Inyo lang gihapon! Balik ta, Sulboy. Balik ta. Wag klaro ang inhalugan ako eh. Ha? Oh, unsa man ron? Nagdisko sa iyos buntak? Asarong to karma? Murag naama sa tong silingan paing. Sa ilang imo? May lain pa maguday sa silingan? Ha? Aw, kuan. Sabot ko. Ganun nagtukar man sila. Nga murag daghang tao. Nagfiesta sila? Adto adito aron ka mahibaw. Ako man sa imo pangutan-on nga parehas man tang way mga kalibutan. Ipabungkag sa na imong paril ma. Unsa? Unsa ipabungkag ang parel, ha? Parang magadto ko silang imo. Ay, paing. Sam. Sakay na lang sa iyang cable car aron makakita ka kung nagunsa sila. Di ko oy! Oh. Abi pa lang niya. Nangita lang tag pasangil aron gyud makasakay sa ilang cable car. Sige. Gawas na lang dito og pag-atang kun si kinsay imong mapangutan-an dito. Dili ma, dili. Kuan. Nakoy nahuna-unaan nga paagi. Oh, Nga makakita ko sa ilang gibuhat ni Imok. Nga dili kinahanglan nga musakay sa ilang cable car. unsa mang paagi ha? Paeng, paghinay ha. Patay na pa ni kahuya imong gikatatan. Okay na ni ma. Di ba daw ko bugat? Ayaw na palabi sa tumoy kay mabalik unya ng sanga. Kadaog pa rin ako mo. Tagaan na na ako. Basta kay pag-amping lagi. O lagi! Ano din. Makakita na tingala ko sa ilang imok. Uy, di pa magyapon. Naku, makita pero gamay naman nga portion. Mukatkat pa ko sa unahan. Di pa sad singali. Di pa tingali na mapalit sa nga. Ay, dako pa magyapon na. Makadaog magyapon na ako. Okay, ha? Okay. Okay, aray ka na, gani. One. Okay. Yes, sundan ko ninyo. Okay, Sa ninyo huna-hunaan na Zumba Day na? In fairness sa ideya ni Kuan, ni Buboy, iya gining ideya. In fairness, ha? Payo ba na siya nga musayaw, ha? Nagamit yun. Ug lingaw kay mga tao, labi na ang mga senyor. Nindot yun nga ideya. Nindot ka ini nga party sa partner naman. Nindot kayo nga partner sa imong mga healthy drinks. Nindot yun kayo ang imong paagis o panambal. Ngano ka imo? Guys, padaplin mo guys. Si Boboy, undangan na Boboy. Ipadaplin ang mga tao. Ngano ka imo? Ipadapli! Tanawan ninyo! Walay 15 minutos! Mabali, gina ba? Padaplin mo! Mabali, gina! Padaplin mo daan! Padaplin! Si Paeng!
And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!